Dura a la 1:03 na. Brother Bernie, bitok-bitok. Ako di ay si Jessica, 27 anyos. With vital statistics 34, 24, 36. Perti may gala. Kana mo'y lawas. Sa diyang nagbulag mi sa akong uyab nga way pulos. Way pulos na dayon. Basta magbulag na galing, way pulos na dayon. Sa diyang nagbulag mi sa akong uyab nga way pulos, bati ra bang naog, lisngag og ilong, budlat. Grabe. Way daotay. Sama niyo, bulag. Anong pakapinan mo ginag-istorya lagi na. Basta galing magbulag na, butang na yung mapangit, budlat mata, lisngag ilong, budlat mata, putot, bagtakon, bulag. Ayun, mura man sa mawa, nagkahubo-hubo. Sa diyang nagbulag mi sa akong uyab, grabe ang akong pagka-heartbroken. It's so very painful. Di ay? Sakit kayo, bisa kung saon. Di gimada. Sa English pa, cannot bring. Cannot bring, Brother Bernie, bitok-bitok. Cannot bring, di gimada. Matagabi lang ko maghubog-hubog. Matagabi silang ko gasto. Kay para na ako murag wa na ni pulos ning kinabuhi. Hantod sa diyang nailan ako si Mark. Oy, pamilyar ang pangalan. Mark. Si Mark, usa ka lalaki nga taas og barog. Tall, dark, and yummy. Sana all tall, dark, and yummy. Og kini si Mark. Wa ko nagdahom nga siya mo'y magpapukaw kanako. Sa akong natulog nga kasing-kasing nga napuno sa samad, nagitigbas-tigbas sa akong ex. Ug wa ko nagdahom. Nga abi na ko nga wa na ni pulos. Natagaan kini og pulos. Tungod ani ni Mark. Sa kadiyan na naman ikaw, tanan bibo na kayo dito ba nangaon na niudto, ikaw maglaylay gyud ka. Paselo ako, Mark. Sakit pa manggot gyapon akong kipate. Sasay, nanasada na imong balik-balik lang gyud ka na ba siglang gyud kaingog. Sakit imong heart. Taon niya, kung imong naon ba ya? Ang katong lalaki nga imong gilak-hilakan ay wala na, nagkatawa-katawa na ron. Wagi siya mag-uol. Pero ikaw, tanawa, unsa man ka. Pastilan, paita. So, ayaw na pag-gul-gul. Nakaw na ba? Para sa mo. Ay, salamat kay Mark. Tungod ni mo ba ka ng bisag na ako sa kanabitong kag-uol. Pero, tungod sa imo medyo biya nabuhay ang akong kasing-kasing. Pag-sure di ay. Di mo kukugananggon na ako yung mga kauban rin pisina nga nang mag-uol, magilak-hila ka na ba? Kanang burag, para na ako, kung pwede palanggaon yun ako tanan. Ay, samo kay Kamar.
bunalan ta ka sa kong panty karon. Sige na kaunalin na. Kabalo na kung sa imong gusto. Sa imo, Chicken Joy o Jolly Spaghetti. Sige na, busog palagi ko. Salamat sa imong sa imong concern. Sige na, kaon na ba? Kanina rin kaway kaon. Sige na, nga na. Sige na, nga na. Samok, Mark. Dili ko bata, Mark. Sige na, nga na. Sige na, close open. Close open. Close open. Sige na, close open na. Samok, Mark, hay. Game on ko ni mong bata. Sige na. Airplane. Mark. Sige na. Mark. Mark. Makaimo sa kang, Mark, you're the best. Sama kay ka, Mark. Uy, jadang ko. Nagsami na nun sa imong spaghetti. Sina. Ay, Mark. Uy, ano yung magisuyo pa kung kumagko? Ay, sorry. Abi na ko spaghetti pa, imo din kumagko. Alalami na ka kumagko, Mark. Dago kay ulo, pero ang lawas niwang. Pag-sir day. Tanawa, di ba? Nikatawa na ka? Manawang ganahan. Kailangan smiling ka. Dili kay, sige, kuhan ka nang mag-noses. Ay, marunong sige na. Mukaon na lagi ko. Very good. Sige na, kaon na. Sige be. Na airplane nga kaon na. Mark, sige na, kaon na. Mark. Sige na, kaon na dia. Diya lang. Pondo lang dia. Kay balikan ta ka pa. Tagaan ta kag soft drinks. Beshi, ikaw han, ako'y nabantayan. Burag labing yung kay Monikon, malabing-labing ni Mark ba? Ay? Siyempre, kauban mi sa opisina. So, kailangan yun may sweet to each other. Kailangan ka ng night teamwork. O may problema na, oy. Nadilig yun, lahirag yun. Kaya kung mangihi ka, sundan ka niya. Kung gusto kang kape, mapadungog-dungog ka, tagang ka niya kape. Maraglahilag yun. Kami dugay namin nag-uban ni Mark, pero di ka na mo-offer si Mark na kung ay. Ikaw ha, tell me the truth, nothing but the truth. O sa manggiyon. Ayaw ba, pagsabaan niya. Ako pa yung lugar, magsaba. Di ko magsaba. Sa di ay. In love na kaniya, no? Ayaw pagsabahay. Pero kabalo ka. Ganahan ba ako ni Mark? Ay. Ala, ganahan na siya ni Mark! Ay, pamina ko, ganahan na siya ni Mark! Sabo kayo ka? Yung ko hindi magsabay. Pasensya na, kuhan lang. Sabagay, wampo na itong mga office mate. Kaya itong mga office mate, mga bungol man sana sila. Kapag sister nga, nag-hire mo po na siya puros mga bungol, mo nang di, kaya po na sila kadungol sa itong mga chismis. Ala, sa tinod yun di ay day. So, in lavabo na wax, Sean Hands? Ala, baon ako. Nga naman, day, ukach, day, ukach? Ikaw ba? Sabay, ukach? Oy, ani lang ha. Dili sa ingol nga gapandaot ko kay kabalo ka sa ko ang religious biya ko nga person ga-pray ko perminti ni Papa Jesus kanang perminti ko gabasa mga salmo responsorio kanang ayaw lang ko kuan na nga kuan nga lang dili ko kanang di ba ko klase nga tawo nga gapandaot gyud ha so kabalo gyud ka ana dai nga religyosa biya kay ko o sa di ay kanang si Mark baloy dagan gyud sa babayi. Wow, so wala ka ng daot. Wala yun. Nadilibigyan ako na attitude namang daot, ha? Pero kana si Mark na dungog na ko, dagan kina siya babae.
Kadaghan kina siya mga anak na puros magulang. Na, grabe yung kaayo. Tapos, ang chismis pag yun anak niya, kanang pag daw ka matilawan, puga-pugaan, pag mawala na daw imong duga, mubali na po sa salain, dangay. Mao daw na record ni Mark, na. Laday, lahi lagi kaday, kapandaot lagi ka ni Mark, diba sinagselos lang kaday? Wala ka, bumiki ka sa ko nga, di ba yung kuga? Everyday, bigyan ko ka Bible sharing. Di ba yung ka nang kapandaot? Pero kanak yun si Mark, mo ginaydungog yun sa tanan tao. Na mo lagi, nga anak lagi na siya. Tapos, anak, na, grabe yun, kaayog yun. Pero ako, di ko mandaot, dangay. Wag gina sa ako ang kinaiyan, dangay. So, sa man lugar na imong gabuhaton, di ba barga pandaot naman ka? Uy, wala. Wag yun kong kapandaot. Basta nga ako lang, well, kung in love ka, then good for you. Pero, mo sad, kanang, gibalaan lang takwa nga, mo lagi nga, di ko gusto mandaot. Pero grabe yun, nadunggan yun nga, puros daw lang magulang anak ni Mark. Uy, Mark. Anong gidalaman ko ni mo diri? Wala lang. Libre lang ko kay nakaswildo man ko. Tapos nakadawpi kong scatter. Mao ba? Tinood lang scatter? Oh. Makadaog ka og dako. Mapildi sa kag dako. Ana rin. Kung undang ka, di kakabawi. So mo nang magpadayong yung ka. Mao ba? Sige na, order na bisa kunsay mo na. Importante nga kung asa ka malipay, asa ka mabusog ka na. Pili lang. Pag sure di, lagi bisa kung sa galing. Bisa kung sa gyat. Bisa kung sa galing. Waiter! Yes, sir. Uy, okay po ni si waiter rin, si Boy Pagaw. Yes, sir. Mayong hapon, sir. Sa kaduging nga panahon, pag hindi mo na naluwa. Sir, sa mag-order ka, sir. O sagpaon ko na yung naong, sir. Di na biya ka konsyal, sir. Basi kuto-kuto ang takakaroon. Wait, tinuda na yung maninod. Palihog lang ko nga kung sa order ani sa kung gwapa kay nga date karon ihatag tanan. Yes, ma'am. Sa imong order, ma'am. Sure you ka, Mark? Bisag unsa, medyo busog naman ko, Mark. Kung busog na ka, di, kung saan nag-galanin mo? Sa bagay, busog naman ko. Sige, ma'am. Sa imong order, ma'am. 5 ka crispy pata. 5 ka limpo. 5 ka tuna. Nga panga. Tapos, balitulo ka pansit dayon. Api ko bag busog na ka? Busog pa ko, ana. Kay kung gutom ko na, ambot lang yan. Sige, ma'am. Pero lang na, ma'am. Bisa order ni mo na ako'y bahala, ma'am. Sige, ma'am. Ako lang i-advance order, ma'am. Mong i-order ka, may nakayo. Basi gusto pa ka magpalit o kuan ba? Basi gusto pa ka mag-BH. Grabe nang ka, Mark ba? Panghinambog pag ginako ba? Ay kabala ka kay nahalinan kong baboy. Nahalinan kong baboy ay problema. Ikaw na bahala na. Pag-share na, order lang na bisag unsa. Basi gusto ka mag-kuan. Bisa pa mag-BH ka. Kabalo ka, Mark. Asa mo kinaimong tumong og tingo? Sas, magpamangmangan pa man ka. Sabro na mangyug ka. Kung unaw-unaw ni mo, ulitaw man ko. Dalaga man ka. Single pag ita doa. Ambot lang sa'yo mo basing na kay uyab? Wala ko'y uyab, oy. Basin ikaw, basing na kay uyab. Kaya ako naman nadunggan, nadagano kay ka mga babae. Beso si kinsa lang. Nabot na sa imong chismis? Oo, ako nadunggan murang mga 5 daw na kababae. Tapos napadaw kay uyab nga senior high. Ulay nakikas balita, college na siya ron.
Kanatanan, chismis na siya. Huwag na ako naging pandungan. Sa bagay, ulitaw man ta. Pero wala na, humana na tanan. Ang akong focus karon, ikaw, Jessica, ikaw ang akong focus. Sama de, Marky. Sama kayo, Mark. Taon sa ka? Mark, kabalobi ka, Mark. Gikang ko sa akong past relationship nga. Nasakitan kayo ko. It hurts. Masakit. O di ko gusto nga sunod na po sa laing relasyon nga. Pasakitan lang gyapon ko. Sabi na yun si mga pasakitan ta ka. Para na ako ang mga babae dili angay pasakitan. Dapat ang mga babae dili dapat na sila pahilakon. Dapat ang mga babae palamian. Sama kaya, Mark. Mark ba? Ayaw ko binuangi, Mark. Kung gusto lang yung ka magbinang sa mga babae, ayaw ko damaya, please. Kaya di ko gusto nga masakitan. Kasamok man ni mo eh. Kapila na tagagingnan nga wala ko diri nga pasakitan ka. Ang akong gusto nga mapalipay ka. Ako ipakita sa imo nga dili tanan lalaki pareha. Na yung mga lalaki nga sama nako. Sama nako nga mudawat og mumahal kanimo. Hala, naibot ang tambutso. Hala, niligil ang tambutso. Oh, damay. Salamat, Markay. Imo pagyo kong gihatod. Ah, may problema. Basta ikaw. Unsa man, dayon sa comforting house. Basin na ang landlading nila. Wala, oy. Ni Oli. Pag sure ba? Lagi. Alisa. Dayon sa dari sa comforting house. Pag sure ha? Lagi dayon. Dako adeno. Di na mao. Dito sa pikas kwarto. Abi na ko muna to. Di na mao dito sa pikas. Daghan na portande anay. Okay po dahil. Dito sa pikas. Daghan na sa portahan. At sa imong gusto, Mark? Ikaw? Gusto kag kape? Pwede, sige. Nawa man ko'y kape. Gusto kag tsaa? Sige. Kaya na lang tsaa. Nawa po ko'y tsaa. Mag-offer magkangawa man na idea. Nakoy bit-bit akuan. Biramax capsule. Kani mo'y nindot. Oy, usa din ang Piramax capsule. Mo niyang pampapukaw sa mga natulog. Pag sure di, eh. Actually, karton na lang na. Giinom na ko na ganina dan mga usa ka oras before tanian ni diri. Huy. Ikaw, Mark ba? Samo kay ka, Mark. Nagi kay daotang tumong sa ako, no? Ay, sus. Ngano daddy, di ka ganahan? Sa man ka, Mark. Kung di ka ganahan, nganong nagbra naman lang kabi.
Ala eh. Mark. Tinuod ba yun nga? Dili ko ni mapasakitan. Tinuod lagi. Tinuod ba yun nga ang mga babae dili ni mapasakitan o imo lang palamian? Mark, tubag ako Mark ba? Kabalo ka sa tirod na lang. Akong pananaw sa una bitaw. Gusto lang ko kanang magbinong-binoang lang ko, chill-chill lang ko ana. Pero kabalo ka sa dihang nailata ka, nausab ang akong panantaw. Kana bitong di man gumutog forever pero ambot sa dihang nakita ta ka murag nakayanggi ko nga murag nagaling forever. Pag-share na, Mark. Oo nga ka, Mark. Nakaihi ko, Mark. Sabi nga, Mark. Mark, dili ba ko gusto nga masakitan na sab. Gusto ko nga kung ma-inlove manggaling ko. Gusto ko nga musulod manggaling ko relasyon. Gusto ko nga siya na gyud. Siya na nga akong forever. Kasamok man nimo eh. Wa na lagi lain ikaw ra. Ug ay kabala ka di ta ka pasakitan. I love you, Jessica. Mark. Jessica. Mark. Uy, Mark. Nagbitbit na sa ka sa imong may wagang bag. Timing kayo nga nagbitbit ko sa akong martilyo. Kay burag kabalog yun ko nga dugay ra na nga wala na tulid ang imuhang gatar. Hala, kabalo laki ka, Mark. Kabalo ko nga dugay na nawa na tiltil. So kad pagbulag ninyo murag kabalog yun ko nga murag hiwi na kay na. Kabalog yun ka, Mark. Munang ato ng hinay-hinayon. Agay, Mark. Diha dapit, Mark. Diha, Mark. Medyo hiwi kidang dapita. Mark. Relax lang diha. Mark. Grabe kay ka, Mark. Paspas kay ka mo, duk-duk. Kailangan na ito paspasan kay medyo hiwi gyud taon ang gatar. Mark, please. Uy, Mark. Parang paspas lang kaya, Mark. Niipig ng Biramax. Hiwi kayo ang gatar. Mark, you're the best, Mark. Di ba, nangulang pa makakwarta sa ako itong naaging simana kay ingon kawa na kay kabayad sa imong boarding house? Takaron, unsa ni? Gusto ka magkuha og motor? Okay. Kato mag-motor akong ginagamit-gamit sa akong igagaw mo to. Tapos kapoy kitong motor to kay kanang maulaw ko ba kanang usahay hatod ta ka sundo ta ka gubaon kayo. Takapoy kitong motora kay walay tapaludo, tanan pita mo adto sa akong naong. Paita lagi to eh. Amo to nga nakoy nakita nga nindot kay nga motor gwapo kay design, barato ra po nang balag ikaw lay mag-down, ako lay mag-monthly. Kay medyo nalay delay yun sa kuan ba sa sweldo ba. Kabalo bayag ka. Nalabaw nami. Kabalo ba ka nga dagan delayed po ni gamay amo diri sa City Hall. Amo lagi, pero sige na, matibo man sad na. Sige, ingon man sa akong amiga nga buday na daw sweldo ogma. Uy, maayo. Sige, paubanan ta ka. Magpalitaan ng imong giingon nga motor. Salamat kaya. Anong
Kayon gyud ko nga love gyud ko nimo ba. Love mo lang? Kanang kuanday ba kanang pagpalit na tong motor. Wa na ko'y bugas sa balay na. Ha? Di ba bago lang ko nagpalit sa imo sa imong grocery? Okay naman to, pero ay lagi palabi puro noodles kay parat na kayo. Kanang variety sa taba, nang usahay, imong gipalit puro puti na pa kanang mukha mo sa ko corned beef. Gipalitan mo ta kag corned beef. Katong malon. Sige na. Palitan lagi ta ka, barag mo sulod na siguro ang sweldo ongma. Sige na. Akong ihatag sa imo ang kuan. Ang teksan ta ka at tuwid ko dito sa City Hall. Tapos pag naan ng kwarta, diretso din ta dito. Kaya na naman ko'y co-maker automatic. Then sige, kuwaon na to tong motor na imong gusto. Uy! Beth! Burag, nanubla na lagi ni mong mga CA ni mo, Beth. Ayog sa babi. Nagilumilom naman galing ko gatag sa form na. Oy! Kanang na-over naman good ni. Nga sige na kag-cash advance. Di pa ta sure. Di pa ta sure. Kumudaog ba tong kandidato? Kabalo biya kang apikig yun. Kabalo na ko. Imo na siyang uyab si Mark, no? Mao din bago yung motor, no? Tapos nangay pa siya pang grocery. Tapos, kabalo na ko, kanang gusto niya nga, ikaw po'y may tigbayad sa iyang boarding house, no? Kabalo ko, no? No. Tukan, Jessica, mo na yung rason, no? Hala, Bes. Wala mong kagisultian, anak, Bes. Nga nakabalo mang ka, Bes? Siyempre, aminaw ako sa radyo trumpeta. Lasa kong manggiyaha. Di nakabalo. Bes, ay lang sa ba, Bes? Mauna na lagi ba? Tungod lagi sa gugma ba magkautang-utang? Taon sa mandayon. Bes, love mong guna ko siya, Bes. Tapos, ingon man siya nga bayran nagyapon niya basta mahalinan lang gid siya og baboy. Na! Nabot lang, di na lang yug ko. Ambot na lang, mangambot na lang yug ko. Di na nabiyata ka sa una pa. I told you before. Diba I told you? Nga ayaw gilagi kumpiyansa. Kay kabalog yug ko. Nga, maulagi na ba? Ay, sige na lang, good, oy. Unsa man, cash advance ko nimo, dili. O, sige na. Last na gyud ni ha. Bantay lang gyud ka ba? Salamat kayo ha. Salamat besh nga. Kana bang nakasabot gyud ka bas ako ah. Nakasabot si mong mata. Kundi lang lang gyud ta kanang mega bagtarong ba. Kay burag kadugay murag mangambot na lang gyud ko ani. Pero di na ko kasabot ani ding imong style ba. Tungod lagi aning gugma bitaw. Basta gig na natakang ay lagi kumpiyansa na ni Mark. Basta na yung mga Mark ay gig kumpiyansa lagi. Unsa? Kailangan na sa kag-helmet? Siyempre, ilisod man kayo magmotor tata. Walay helmet. Ako rin na helmet. Ang katongkaraan nga helmet, imo to. Tapalit ko bagong helmet. Kay nakapait atong karaan nga helmet kay hip-hop na. Mulingi ko, nanay delay ba? Tabaho na kay anso. Natingala bitaw ka ng helmet nimo nganong bahog anso. Ngano day mo gapangihi? Sa na imong kuandi ay kanang helmet nimo kanang arinola. Sinagod. Sa tilid lang dako na kay kog gasto ba? Sige lang kog para lang kita na imong luho nimo ba? Ay kabalaka kay katong ubang kwarta. Gipalit mo sa nakutog baktin. O, di gwapo kay ni para gina sa computer na unsa samang ka. Pag sure ha? Last na gini nga gasto ba? Promise la sa lagi na gasto.
I love you, yun. Basta, gasto na gyud kayo ni ba? Sige na lagi, ay kabalaka. Magsige na lang kung kuan ani, sige na lang gyud ko pangulam og kwartaan eh. Tapos napanay mong boarding house. Takadugayan, pinmiro boarding house ra kong bayran. Karon pati na pod kuryente sa imong boarding house. Alay na eh. Ay lang good. Kung dili ka, di na lang pangwinta. Sumanggaw balik-balik manggaw Nangangyo raman ko. Kung dili ka, di ayaw na lang. Nai magmahay man dayon oy. Di, ayaw na. Ayaw na kung sakit dahil sa imong kalooban, ayaw na. Sige na lagi magkapangita pa man ko pamaagi. Ayaw na. Kaya kung kwintahan day ko nimo anang imong mga kuan, kaya ang imong gipamalit, kaning mga helmet, motor, kanang kurente, kung imo lang na permit ibalik-balik sa ako, may pagwa na lang. Ay na. Mulakaw lang ko. Dili na lagi, sige na, mangitali ko pamaagi. Ayaw na. Di na ako ganahan. Sige na, ayaw na. Tol, napildi man ang among gisuportaan. Nag-declare na si Mayor. Kuto na lang daw mi sa katapusan. Pamilyar sa kanya. Pag sure day. Tinood na nga istorya. Tinood galing. Unsaon na lang. Wa para ba ito maimpas ang motor? Pero kuto lang ko sa katapusan. O kabalo kung asa ko padulong aniran. Kung asa mangitig trabaho. Mo nang ihong ko sa imo nga. Kung pwede ka nang ay sa palabig kasto karon pi. Sige. May problema sa kuha. Pero tinuod yun na. Tinuod laki. So pasabot ana, wala na kay trabaho kutob karong kuan. Katapusan. Wala na. Wala na kay trabaho. Basi mahangyo pa day na. Basi day pwede pa na mahangyo dito. Manto ka dito. Kasi sabi angay duulan. Basi mahangyo pa. Di na daw madalag hilak-hilak ni. Idol na yun daw. Nakutob lang ta sa June. Ang ako nga, ang loan ko to pa sa December pero ang trabaho sa June na lang. Noon sa mga pagkaunsa din, ha? Ano rin na diha? Ano man na? So kutob naman ko sa katapusan. Ano man ginang politika? Sige lang. Ay kabalaka na may giingon nga God will provide. Makakita lagi gyapon ta unsay pwede yan. Sakit kay para sa ko. Ayaw kabalaka. Magtinabangay ta ni. Walang iwanan. Nagsabot beta, wala giniiwanan ni. Okay? Salig lang yun. Nakita na kagtrabaho, Bes. Para katapusan, Bes. Bes. Wala na tayong trabaho, Bes. Wala ko kabalo. Daga naman ko gipang sindan gi-applyan pero barang malabo man. Bes, kanang kuan ba? Ayaw lag kalain, ha? Di ko kabalo ko nakadungo. Kabalo ba ka nga, si Mark ba? Si Mark? Nga naman. Apo lagi nadungga nga buraga paduding siya dito speakas opisina. Katong si Melissa bitaw, katong bayhana bitaw nga burag kagiron kaayo. Aha? Ngano nakaingon man mo nakita naman sa Perminti, tanay one time. Dito sa unahan, tapos tingala mi nga,
nagtinog-tindog si Melissa, dahil nakurat dahil miniabot si Mark. Tapos nisakay dayon si Mark. Nisakay din siya kang Mark. Ana dayon. Tapos kanang apiki pagkasakaya kay si Melissa dito sa front seat ni sakay. Naglisod ko si Mark og drive kay natabunan. Hindi niya makita ang kuan ba, kang dalan ba. Grabe kaayo lagi, oy. Grabe yun, aperti kaayo, yun, aperti lagi, oy. Pag sure ka na yung gisulti, bi, kano sa ninahitabo? Kagahapon. O sa kagahapon, ingon man siya nga nilakaw na siya. Mao galing mo gikuan po, nga pagtanaw na mo kagahapon, hala! Si Melissa ni angkas kang Mark. Kaya dito pag isa sa manubila ni lingkod na perting lisura, apiki, yung kaya, grabe perte. Pag drive ko nila, dikit nila mga aping, ben. Tinulay mong gisulti. Ingon mo sa kagahapon na nasa ilaing lakaw. Na! Mangambot na lang lagi ko ba? So muna akong giingon, bes, nga ayaw kumpiyansa, bes. Sige daw, bes. Susiha na daw dito, bes. Kaya basi yun niya gikamang na to ni Melissa katong kagirong bayhana to ba? Mayo kay ni ani pa ka. Oh, mapagay akong pagabot galing. Init na lang kay mong ulo. Oh, si problema. May pansit, oh. Ikaw ba? Sulti ko sa tinuod. Asa di ka ito ni aging wibes katong niiong ka nga na kay lakaw? Huh? Nagabi ko sa imo nga ko importanteng lakaw. Sobrang gisugo sa kuana. Sigurado ka? So lang po, day. So, yung mga istorya ni mo na dunggan, diya. Masigi chismis lang ko ni Jomer Adem. Diya sa may Hinaplanan National High School, Claveria. Ha? O saan na ba yung chismis, day? Nakita man daw ka. Ngayon mo itong gipaangka si... Katong bayhan ng kagiron si Melissa ba to? Ha? Niangkas daw sa imong motor. O sa tanan angkas nga, tanan angkas sa likod, mangyod dito pagin mo siya sa manubila gipalingkod. Nagbabag pag isa sa... Tapos hindi kita gino. Tinood ba ni? Sulti ikos tinood. Naunsa ka. Natukan ka naman dahil, hindi naman ka makasulti. Tinood gino siguro. Ngayon mo itong giangkas-angkas si Melissa dito. Naunsa ka? Nawala ang wifi. Unsa ka, giorong ka? Sulti ko sa tinuod. Tinuod ba? Ang ilang sulti nga sige na mag-uban-uban anak ni Melissa. Unsa ka? Anong dili ka mo tubag? Tubag ako sa tinuod! Ay, nagusuko-suko dagod. Ayaw ka, Huiri. Ayaw lagi. Wa pa ka naligo, no? Parat-parat pa man. Pero mas ganang ko lang parat-parat kaya at least na flavor. Tagilom niya. Ay, nagsuko-suko ba? Sige na. Sayang kay naka Biramax coffee na ba ko. Tanawa. Eh. Samok yung kayo ka, Mark ba? So, samok yung istorya nila nga na kay... Gangkas-angkas ni mo to si Melissa.
Ay, pagtuntuan na. Ay, pagpadala ng mga istorya ng mga baka kamlatanan diha. Ay, na ba? Sina? Mark. Mark Gilak. Ay, mimi. Mark. Ayaw, Mark Gilak. Mark. Ayaw lagi, Mark. Mark, ayaw, Mark. Naminaw ang mga teacher, Mark. Nagbrigada eskwela. Mark. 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 Hiwi na po ng gutter. Kailangan na po distrito ng gutter. Agay, Mark. Sa pikas, Mark. Sa pikas, Mark. Sa wala. Agay, Mark. Mark. Inaan na to balik, be. Kaya basi yun yung mabugat yung galit ba? Hiwi mo kayo, marang diligid ko, marang digid straight ba? Mark. Nganong ibalik mo ni maghikipas pa si gamay? Kana, Mark. Yes, Mark. Yes, Mark. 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 Uy, Jessica. May gali ka nasaptan pataka din eh. Kaaktiba ba ni mo sa brigada eskwela? Ngano ko sa kasimana naman ka wala nagparamdam sa ako Tawagan ka. Sige lang, hindi ka matubag. Nabatay problema, Mark? Mark? Sulti ko, Mark. O siya ito problema. O sa kasimana nakadili ka tubag. Mark, nagsaan ka na ako nga dili ko ni mapasakitan. Ano na usabang ka? Pasensya na. Nabisi lang. Nabisi? O tungod ba kay wala ko'y madalit ni mo nga kwarta? Tungod ba kay Tom Jones na ko? Tungod ba nga kutom na lang ko sa hunyo sa City Hall? Tungod kay wala ko'y mahatag, wala ko'y sweldo. Nausap na dayong ka. Og yan na din ka nagdikit-dikit kang Melissa, ha? Tubag! Tubag, Mark! Tubag! Kanang, ay mo tubag pag hindi ay. Sige, tubag. Tubag, Mark. Tinuod ba na? Kuan manggol. Mo tubag hindi ay. Sa manggil mo tubag o dili? Siyempre, pasaluan na. Siyempre nabalakas ako kung kinsa na mo bayad ani akong motor sa monthly. Nagproblema sa ko kung kinsa na mo bayad ani akong monthly sa akong boarding house. Tapos, wala na yung mag-grocery na ako. Kapag ka mong naong, Mark, you have a thick face. Lain naman sa Inglesan. Magakag naong. Kung Inglesan nga malay lagi, no? You're such a thick face. Sulti na ginala, sulti.
Kaya mong apas na ako. Ako lang yung sweldo sa City Hall. 5 na nga ako nang panginabuhi ba? Tapos saan naman lang ang feed sa baboy? Tala masabtan po kunin mo. Sumuna ka dito na ka sa bikas. Ha? Mauna na. Pasaylo ako. Magkakalaw. Pasaylo ako. Saan tamang yun? Abi ko mag-ibo kung gipagka, Mark. I'm so sorry. Udangon na lato ni. Please. Ayaw pag-iskandalo diri ka nagbrigada eskwela mi. Kundi ka mundag isabli ko ni Simong Pintal karon. Kalimpin ako. Ang atong relasyon, Tam Jones, tama na lang yun. Kay Jessica, alam mo, dagang kinaitab. Tinod ba ni Usay, pasensya na kung giyagi mo nag-joke ning usahay kaning Tam Jones, no? Pero usahay biya mga kaigsunan, di po biya nilalim, kaya nabagi ba na itong mga katauhan nga, di lagi tao nagsalig silang panginabuhian, no? Taon-saon taman mo lagi ni nakapait ka nang magtrabaho ka sa gobyerno, labi na kung medyo related ka sa politics. For example, naka sa opisina sa mayor, vice mayor, or sa city councilor, nga na ang imuhang karir o imong trabaho magdepende, makulbaan ka every 3 years. Kaya pag humana sad sa 3 years, agoy, eleksyon na sad, wala sa takabalo. Daog dili ba ni? Daog o dili? Mo nang dili sa nato di nato malikayan mga igsunan. Bisa pag naimemo nga dili, di mangampanya mga trabahante. Pero mo lagi, saan tamang yun nga, ang trabahante di man po nakasalalay kaya kung matanggal po ng iyang kuan, iyang kandidato o iyang amo nga politisyan, mawala po diyang trabaho. So muna ko sa'yo makasabot sa tanga nasag yung mga tao nga lunod patay yun. Makipag-away yun sa ilahang mga kuan. It mo lagi kay mo man na ilang panginabuhin. Munang kamo ay kaningin na i-joke-joke ng agay, Tam Jones na, ano ba? Well, good for those people nga bisa pag walay politics na ay naghulat, di ba? Na line opportunity. Pero nabi ibang mga tao nga more gyud na ilang gisaligan ka nga trabaho. So mo nang di lalim. Si Jessica, yung love life nakutulod sa ay nako. Kamusad ba mga babae? Red flag naman ha? Kanang mataglihok na lang gyud. May kwarta, mataglihok, may tigbayad sa boarding house. So, alam na. Ay na mo pag, sayang po lagi ninyo lagi, kay usay malagot-lagot mo, tapos pag mo dapat. So, mora to, ha? So, Jessica, dili siya para sa imo, ha? Mo gina ang klaro nga istorya. Dili na siya para sa imo, ha? Pero dapat, layo pa lang, red flag pa lang, layo pa lang, nakita na nimong red flag nga, oy! Murag di giday maayo, murag wag giday nada din ni siya, anak tato. Atong gugmang yaha, gito ka nato sa Biramax Coffee, Biramax Capsule, Shane Liniment Oil, Shane Herbal Capsule, available na tanan din sa among Shane Sales Office o sa Radyo Trompeta. Napo na sa Shopee. Dere sa may Agora Road, Lapasan. Padulong Mos Terminal, namin sa right side at tubangan sa Oro Integrated Cooperative. Ha?